Opo, Israel, ang daming bunga. Wow, grabe. Ha? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Why? Kadang bunga sa isa ka punuan, guys. 8 ka buok. Grabe bunga pa imo. Kinadaghanan biyag. Maadjong buntag ka natang tanan, guys. Dari tas tawid kay arang lami ka jo dari hangin. Lami ka jo hangin bitaw. Dan hiyag among labhanan. Dani dapit dani sa Kabumpat Dam. Mo ni Kabumpat Dam. Ja. Diri mo ni among lugwajan dani sa una. Kaso karon kay di naman palugwajan. Na may masuko og maglugway. So dari may agis pa pag Abril kay nami adtuon. Matumi ilainan. Kay naay nang order og mga pipino sa nang nguan ko ba ng reseller man ko. Nagpa-order ko mga pipino sa pang patong lagad pag gamay. Magana naman ay ginan siya ginagmay. Diya. Ang mga tuon ron kay nanay ning order og 10 ka kilo. Daghay nang order 10 kilos. Kay gapon ang order nag-harvest man siya dyan, hurot man. So karon pag-post na namin ng order ng PM. Ang ako anan kay sayang. Madyo na laman ay ginagmay. Miss no. Nga na ragad. Nga na ang trabaho, guys. Mag-reseller ko sa una. Hantad karon. Ganyan na ang aking work. Ha? Ay, lapok dyan. Naman ay maisan dari, oh. Te. Damis Kabumpat. Kaninga area. Kakabumpat ni Danhi. Kani guys, kana. Agtugi kan sa dam. Tapos na zimilinahan. Hanto din ni. Garbing dako agad din ka nga area. Lami na ni tamnan ba. Gulay-gulay nga na. Ano yung maglugwad sa mga buhiin. Kaya wala naman palugwad. Datos katong nagbantay. Kaya si Zara ko na yung maglugway. Nice ka dyan ni Pano sa Zumbuntag no. Kanindot ba? Early birds. Arang kasadyo lami dari guys. Makamingaw sa unay nga ron anhimi dari maglugway sa mga buhiin. Tuman ila patos sa tay, ilang baka, ilang kabaw anhimi dari mang lugway sa Zumbuntag. Hindi magdami galon kay magkaos da ditso sa kanang tubod na may tubodan na tabay. Anak mi danha. Makamingaw no. Kani ata bitaw mga experience sa mga bata pata. Makamingaw kaazo. Dila kana may ngani guys nani pantat. Sa una mangiti may ngani among itihan na siya. Anay sid pantat kag matoy. Ana among kalingawan. Kanindot dari napita guys. Sugot ko ngani hampuyan oy. Way aliwaros. Para bang makapamuhi tagdaghang buhian, manok, baboy, danay baka, kabaw, nga na may hangganahan nga area. Ang gitara bitaw magpudyo. Dadaghang tag buhian, sus lang gadang lamia makapananam tag mga gulay. Nga na may hangganahan nga area, guys. Kuha nag-aliwaros. Kaya bitaw nagkakuha nagatang edad. Mas gusto na laman tag aris linaw nga dapit. Kung ganahag aliwaros, baw. Kisma na. Kinsa man kabaw? Mo ni kamanong paing. Anhimida ni mamayabas, santol. Pero santol la pag masantol dan ha. Kinsa? Hello. Kinsa na pa? Dari. Oy, klaro. Duta oy. Ha? Kalami agad sa dani magpudyo guys. Kay linaw, basta nang linaw. May aliwaras, tubig. Pano? May kaazo. Mag-garden. Yan oh. Pwede man na mag-garden. Tanom og mga tanon. Gulay. Basa. Mga. Basta kay daghan lagi tanom din ni Dapita. Jam ato na talad to sa. Wow. Di na miss garden ni Inan. Naghanag bunga isang batong. Uy. Depod. Isang batong naghanag bunga. Wala gani sa harvest ha. Tag-asa ubiyag. Oh, katag-asa batong. Yapod. Wala yung harvest ang inan. Inan mo ka anong batong.
Uy, agpipino guys. Na, grabe daghana nagbunga karon tanga kanan. Tanga lantawon tus sud. Batong is real. Lami ag batong guys, adubuhon ja kana pang laudyon. Uy, di ana gid bunga ag upo guys anawa. Oh. Sakto kaazo pagbalik na mo rin anay bunga. Oh guys. Upo is real. Ang daming bunga. Wow, grabe. Ka-amaze. Awa guys. Ala, kalami kaazo. Hello, uy, super. Ganahan ko. Tapi cute, batin-batin. Tapi guys, wow, aron ra nagbunga sa isa ka punuan. Imagine, sa isa ka punuan betang ipon nagbunga sa duha, tulo, 4, 5, 6, 7, 8. Why? Kada kang bunga sa isa ka punuan guys. 8 ka buok. Kana uy na jud daghang bunga na. Wow, kadaghan ka jud bunga da. Kana uy. Daghan ka jud bunga guys. Uy grabe. Da. Daghan ano? Jadi pipino guys, bunga nagpipinong inan. Bisa. Ay, daghan nagbunga na Gahapon na-harvest man siya. Karon pwede na pa ni harvestan. Ya pa daw. Kaya guys, uy. Grabe, super dagka jud. Daghan nagbunga na La, dagka bujag. Libre na dari koan guys, libre na dari og pipino. Wow, daghan nagbunga. Pagkadaghang bungas pipino guys, naglubog-lubog na sa juta. Dapod, hala, naglubog na. Harbisanan naman dagka Nga nakadaga ba na harbisanan ni siya guys. Diyan na naman naglubog na sa juta. Tukod na, dapod. Sus, Ginoo kabuyag. Na, daghan nagbunga. Hala, uy. Ang lami asin ni Kazong. Nga ni nga garden guys ba. Puhon, makaingan nila may karon reseller sa taron. Kaya tayo mga adat to pang gulay ay raman. Ito ano ka na guys ito Ikaw. Dari pa spikas di ka nagbunga jid hija. Di lang makadyo sa mga kwan kaya naaman nago mas mga dahon na guys naghana jud bunga nija. Grabe uy makabilib gazid ang kakugihan. Yes no. Ay talagad. Ngani ang gusto nga kinabuhi guys, simple way aliwaros na idakang garden. Ni ba? Yes no. Uy, daghan ng bunga, grabe. Kana ulan naman sa bunga. Kana jud ano guys Grabe bunga pa imo. Kinadaghanan biyag. Ya guys, grabe jud. Makabilib gazid gazog kakugihan topod. Harvest nagbungon ag person. Arang sing dagana ka azog upo uy. Pangkuan sa nisa ba? Pang business. Pang baligja ay gazid. Nang arang lami magag-iriya ni ja kay agi jang agjuta ba itumun. Lami si ja. Dapod. Uy, no, grabe sa daghan nagbunga sa isa ka punuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na? Agdadto 8. Dato day 8. So dari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam. Dari pud. May bunga 3. Agdadto pud. Daghan na jud bunga guys. Uy, grabe makabilib jud. Unja kay mura man mignaw buungon di Okay. Mo ni agbuungon nga aron tam isa ang bunga na guys. Di kuan si papagabre gidughit. Kay mo ni tay palihi. Grabe, kasi dari guys makabilib ay buungon. Amo ni palihi. Daghan uy. Oh, grabe jud, daghan jud bunga. Daghan bunga gisang nan daghan bunga imong upo nan. Harbisanan na. Okay. Uy, grabe bunga. Kada sa mag-harvest imong upo nan. Lagi. Namo koy nag-chat na nga magpa-deliver ko no. Upo? Sang pautan og tagpila kilo isang kuha.
Oh. Na may ipalihiun sa gabi. To magpalihi guys basta kay mao pa atang naandan. Oh. Bungon is real. Kalami. Di ana muwak na. Sakto sa dia guys kay magbiko man mi sumamuwak sa midari lubi. Nan. Ang biko maya. Grabe sa duwe, grabe na ka sa garden dari guys. Nagbunot tas papagabril kay magbiko kuno si Zanza guys. Di trabay mo tani atong butang gawiranan. Ah sige. Single ra ba sa danig tag-ija guys kanang nagkuan na ni kaning garden. Sige nahan mo dari mahimong isang ka-partner karong kamoy mag-harvest dari isang garden. Katawas inan. Pwede na ipakita sa inan. Nga naman nan nganong ayaw mo pakita nan. Ha? Di sa ko nang pwede ipakita si Za guys kay mahiyain kuno si Za. Sunod na guys ato sang face reveal. Pwede pa ron. Dari ko pa dong sa nangkaan. Kina daghanan ka jug bunga ag nangka guys, grabe jud. Nangka is real. Nangka pa imo guys oh. Sus Ginoo. Kina daghanan bunga lami pa jud kay lignin. Lignin si sa para Oh. Lignin ag bunga sa nangka guys. Grabe. Makaikag. Naungaran ka nubu ka jud guys eh. Wala ka buto nimo. O ganan magulay diha aralamian jud ka jud bitaw pero pahinagon na si Za guys. Kaning nay nangka. Pahinagonon ba. Nasus Ginoo nangka pa imo. Duha ra ganin sa kapunuan guys. Pero grabe jud ka jud bunga aron daghan jud ka jud buyag. Masun tag nahinugron kay ipalihi. Pahinog guys. Puna kabutra. Grabe sikit-sikit oh. Sana all na naman sugudan ni. Mo angay magaling nang kagasog kuan. Ngani ba nga area bugnaw. Dari nang kaan dito upuan, dito unahan, pipinuhan. Cute pa jud gamalig. Way aliwaros, sarang kalami jud dari magpudyo guys. Na mamuhi og daghang buhion. Baboy, manok, baka, kabaw, kanding, lami jud dari mamuhi guys. Daghana ka bunga guys, uy. Grabe. Maka believe ka jud ang kadaghan sa bunga. Dapat ka-believe ka jud area kay ambot ka jud juta na. Lami ag juta ba? Di sidya kuan. Mo lami ag nagabuno ka daninan? Okay. Mo di ay yabunuhan dai inan. Abuno ande. Need jud og abuno kay og di mo abuno di man mo bunga no. Bunga. Mo di ay need jud og abuno. Magtanong gani mo guys, abunuhin dyan ninyo. Upuan. Mato na mi guys. Nja. Mag-harvest sa papagabril sa batong. Harvesting. Kari guys. Itong kuhaan. Itong harvestan ang batong. So nga ni pag-harvest kaya rong siya daot ba. Kaya kanin mo bunga pa man eh. Lubagan na siya. Oh. Di ba? Sobrang haba mo naman, di pa? Kano eh. Kinaunhan ng harvest. Ito namin na, salamat. Di sana tayo pakitag na ni inan kay basin na na delikado. Mas masumbagan na jata siyang uyab. Puhon na ko no guys. Di sa magkuan pakita. Nan mato nami. Thanks. Di man kasakas yuyug buteng. Bisa kuan mi. Habibi. Okay, so dapat si batong. Adubuhin yan. Okay. Paglubi kay paras biko. Guys, kinsa tong palit diag baka, turo, di ah. Kantidad 50. Uy, ginuko. Dara guys, 50 mil. Napay hinanzuan na ni. Anak ani sa buyag. Palitan ninyo. Kinsa to mo palit diha? Diyan na 50,000. Napay hinanzuan. PM laman kay atong ngarian ag tag-ija. Balik ja guys to baka 50 mil. Laki si ja. Nanguan na nanong nangilag na na. Oh. Mudi an ka-adjud. Mo jay kuan Brahman. Ha?
Mao, agoy. Anak ko arin sa buyag, gibalik sa og 50,000. Muna pa hinanzuan. Basta laki, mahal mo ginang laki nga. Kuan ay baka. Kipang kuan ay manasa, pang paliwatay ba. Sumuli na mi kay ang mga chikiting ron. Amar batong idalik jatan og bidya. Bate, antay Duterte. Kus-kus po more. Palihid sa saglaba. Kugihan na. Dari sa mga labhanan guys. May raman Saan? Ngano ko under labano. Ada sa mite. sige. Lik na mi guys kay napatay mga buhaton. Miss Bay, jadi ka mga mabuungon. Kari pilaw ni kabuk 5. Udah pay tulo. Kani mo nagigi dani antay Duterte da sang gabi kari mom siguro ni. So kari 5 mori ag bag-o. Mo na tay palihi, grabe gid siya rog ko na ni pero di mo kumuto umay nga na gas iri. Da. Nalasang ko galingon nang atang pagpaningkamot di nang palilihi to palilihi bitaw. Nara guys. Salamat ka Diyos nagkuanda ni. Salamat sa punuan. Jada pay batong kaysa tangkesh ka adyo namilaw udyon or adubuhon kay ganahag mga bata dani adubuhon